sa usa ka awit ang popular singer nga si Mariah Carey nagkanayon, "When you feel like hope is gone, look inside you and be strong. And you'll finally see the truth that a hero lies in you." Nga sa ato pa mga igsoon, kung mabati nimo nga murag wa na may paglaom, tan-aw lang sa sulod sa imong kaugalingon o pagmalig-on o makita na nimo ang kamatuuran nga adunay bayani diha sa imong kahiladman. Mga igsoon, ikapito karon kaadlaw sa mga misa nobinaryo alang sa Pasko. Ikaunom usab nga adlaw sa pagkahuman sa Bagyo. Atong iampo nga malugwayan pa ang pasyensya, kalig-on o paglaom sa mga nag-antos tang katawhan. Iampo sab nato nga madungangan pa ang kamanggihatagon sa mga tao. We pray for more generosity. Ning panahon sa dakong krisis, mugawas ang duha ka matang sa mga tao. Ang usa, selfless. Ang ikaduha, tagana. Na ay selfless, na ay selfish. Asa ka ta mahisakop ani? Ang mga selfless, mao ang mga tao nga gahuna-huna sa uban ug wala maniguro sa kaugalingon. Bisan tuod sila apektado usab sa bagyo, nakita nila nga naay mas daghan pa nga naglisod. Ang mga selfless karon nag-appeal sa mga government leaders nato nga walay hunong sa paglihok. Halos wala nay tulog aron lang mapahiluna ang tanan. Mga selfless usab ang mga kaparian o relihiyoso nga sama sa mga magbalantay sa karnero, nangalagad sa ilang mga nag-antos nga katawhan. Mga selfless usab ang mga negosyante nga bahala nag maalkanse basta malibre ang mga taong gigutom o nawad-an o balay nga kapuy-an. Mga selfless usab ang mga tao, dato o pobre, nga nagpaambit sa ilang mga grasya, o ang uban nagpaambit sa ilang kusog pinaagi sa pagbuluntaryo sa mga nagabihan sa bagyo. Ang mga selfless, mao'y maghatag nato o kahayag ning mangit-ngit nga lugar o panahon. Sila ang presensya ni Kristo taliwala sa iyang katawhan. Sa laing bahin mga igsoon, makasubo ang kaayo nganing panahuna ng gawas ang mga selfish. Sila ang mga tao nga kaugalingon ray yunahuna o mapahimuslanon sa panahon. Imbis nga mutabang, mangita na hinuon o kahigayunan nga madungangan ang ilang katigayunan. Mga selfish. Ang mga selfish wala maghunahuna nga mudonate o mutabang sa uban. Ang naa sa ilang utok maura ang pagpangitag paagi unsaon nga makakwarta o makaginansya aning panahuna. Selfish ang mga hoarders. Selfish ang mga negosyante nga nagpataas o maayo sa presyo. Selfish ang mga politiko nga bisan sa kalisdanan sa katawhan na mulitika lang gihapon. Selfish ang mga pangulo sa gobyerno o sa simbahan nga wala maning kamot sa pagtabang. Selfish ang mga tao nga sige lang reklamo apan walay gihimo. Ang mga selfish mga igsoon mao ang presensya ni Satanas dinhi sa kalibutan. What gives life is selflessness. What kills
is selfishness. Asa man ta ani? Abi ninyo mga isuon, kung mas mudaghan ang selfless, mas dali ta makabangon. Pero kung mas mudaghan ang selfish, mas madugay ang ato ang lisod nga sitwasyon. Sa Ebanghelyo karon nadungog nato ang awit sa pagpasalamat. Dili ni Maria Carey. Awit sa pasalamat sa usa ka selfless nga tao, si Maria. Si Maria selfless tungod kay sa dihang gidayig siya ni Isabel, iya manggipasa ang pasidungog ngadto sa Dios. Nasayod siya nga napuno siya sa grasya dili tungod sa iyang abilidad o sa iyang katakos, kundili tungod sa kaluoy sa Dios. Si Pope Benedict the 16th ang nag-ingon, "The greatness of Mary consists in the fact that she magnifies the Lord, not herself." Si Maria selfless tungod kay ang Dios mao iyang gusto nga pasidunggan, dili ang kaugalingon. Nasayod si Maria nga ang tanan nga nahitabo sa iya ug sa iyang katawhan giubanan kanunay sa Dios. Ang Dios may nagpili kaniya nga mahimong inahan sa Mesiyas, sama nga ang Dios may nagpili sa Israel nga mahimong iyang katawhan. Dugang paniana si Maria selfless tungod kay nakighiusa siya sa mga kabus ug mga linupigan. Daghan nato gusto mahiusa sa mga sikat ug adunahan. Gusto man ta mahiusa sa mga gamhanan ug mga dagko sa katilingban. Pero si Maria dili ingon ana. Gipili niya nga makighiusa, makiguban sa mga gagmay, sa mga pubreng katawhan sa Dios. Selfless. Karong adlaw mga igsoon, gidasig kita sa simbahan nga musunod kang Maria pinaagi sa pagpasidungog sa Dios ug sa pagkahimong sulugoon sa iyang katawhan. And we always remember this: when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth that a hero lies in you.